huna-hunaon sa daghang mga higayon aron ang pagbahay. Mga adlaw pag-usab magkahandos, welcome sa atong tulamanon, mga balak ni Bayro ni Bay Librado. O karon, dili ta maglangay, ani ka kung balak nga naguluhan pagmahay. Pagmahay? Usahay dili nato damhon nga atong gihimong desisyon pag-abot di ay sa kaulahian sa tumang kag-ul atong pagamahayan. Usahay magtuta nga sakto ang atong hunahuna ug walay pagpakabana kung unsa ang mahimong resulta. Sama pananglit sa kaminyoon, tambag sa ginikanan dili paminawon, kay mauray ilang huna-hunaon ang ilang uyab pangasawon o pamanhon. Sa dihang naminyo na, sa sinugdanan maayo pa, kay puro nindot ang nakita ug ana kanunay ang gugma. Dayon mo ingon bahalag saging, basta lang kay labing, tungod kay si Inday piling, sabana kanunay mo chancing. Apan paglabay sa pilag ka mga bulan, ang gugma mihupas naman, ug walay masulod sa tiyan, diha na nagsugod ang tumang kagulian. Ang mga bahak-hak ug talidhay, lumalabay ra di ay, kay maoy mipuli ang mga hilak ni Inday ug ang way kabutangang tumang pagmahay. Dayon mo ingon kung nahibal-an ko lang daan, kining butanga dili ko gyud sudlan, palabihon ko pang magpuyo nga mag-inusaran ni ining kalibutan kaysa magminyo nga maglangoy sa mga kasakitan. Busa moabot ang pagmahay, pagmahay nga daw ikamatay, kang ilang kalipay, hinulaman raman di ay. Busa kung unsa may inyong buhaton, kinahanglan nga inyong yung huna-hunaon, sa daghang mga higayon, aron ang pagbahay dili ninyo litokon. Mao kadto ang akong balak nga naguluhan pagmahay. O karon, dili ta maglangay. Lanasab nga balak akong ihalad nga na kaninyo, balak nga naguluhan problema. Problema. Usahay dili nato damhon, mga problema moabot sa atong kaugalingon, nga kalit lamang mudasmag ug sa atong kinabuhi kini mihamlag. Kung kini maabot na kanimo, daw mirat og na ang kalibutan kanimo, ug daw sa wala kay kadangpanan,
sa mga problema nga imong gisagubang. Usahay mahayon mo ang langit, nga kanunay kakaniyang nagampo ug nagsampit, apan gipasagdan kakaniyang nagbangiit sa maganto sa tumang kasakit. Usahay nagmahay ka sa Diyos, kung ano iya kang gipaantos, adlaw gabi ikaw nagluhod, apan siya kanimo mitalikod. Daw nahubsan na sa mga luha ang imong mga mata sa paghinilak sa mga problema, apan ikaw wala paghihapon makaginhawa sa mga suliran nga kanimo mi romansa. Problema kinsa ka ba? Problema unsa ka ba? Nganong kanunay kang muhadla sa malinawong nag-inusara. Akong tambag kanimo higala, pasagdi ka ng imong problema, nga maoy magproblema o musulbad sa imong problema. Maghandos mao kadto nga akong balag nga naguluhan problema. O karon dili ta maglanay. Ani akin akong balag nga naguluhan ang palad way pusit. Ang palad way buot. Pagkaanindot yun unta nga handomon, kadtog nangagi og nang labay nga panahon. Din ikaw ug ako nagmalipayon, samtang nagpauraray ka sa akong mga bukton. Pagkanindot yun unta, sa mga saad ta og panumpa, din gisaluan ta ang kalipay og himaya, apan karon kalit lamang ikaw kanakong nibiya. Nganong nga imo man akong gibiyaan, nganong imong gipasagdan, kining dughan nga sa gugma nagbangutan. Wala ko damha ang timos kong gugma imo lang tiawan, ug sa laing binuhat ikaw nakikuban. Pagkaanugon lang yun, sa gugma kong matuod, dughan ko daw sa nang luod, tungod sa imong pagkawalay puangon. Sibathala na lang ang aking dangkon sa makasakit karon nga akong naangkon. Mga luha ko sa pagtubod walay paghunong, o kinabuhi ko daw sa nawad-ana sa paglaon. Nidabot na lang ako ni Bathala, kay walay paghunong sa pag-agas ang akong mga luha. Basin og may sama lang unya sa tubod sa naughang sapa. Pagkaanindot yun sa imo mga pasalig ug panumpa, nga ang gugma mo kanako way paglubad, apanaling mo lang ako og nailad, kining alaot ug way buot kong mga palad. Maghandos, mao kadto akong balag nga naguluhan ang palad way pusit. Antod sa sunod higayon sa itong panaguban, sa tulumanon, mga balag ni Bay Librado. Daghang salamat sa pagtanaw ng adlaw pag-usab ka na itong tanan.